Wala ako mahimuot sa pagkamatay sa tawong dautan, miingon ang Ginoo. Apan sa iyang pagkakabig, aron siya mabuhi. Juan Kapitulo 8. Unya, ang tanan na mauli. Apan si Jesus miadto sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag, mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao, ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nagdalag usa ka babae nga hisakpan nga nanapaw, ug siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Jesus. Magtutudlo, kining babayhana, nasakpan nga nanapaw. Sa atong balaod, nagsugo si Moises, nga ang magbuhat sa inon, kinahanglang patuon, hangtod mamatay. Karon unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya, ug sa ingon, ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus, ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarog sila didto nga nangutana, mituyhad si Jesus ug miingon kanila, "Isakin sa kaninyo nga wala makasala. Maoy paunaha pagbato kaniya." Unya misulat siya pag-usab sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay silang pamahawa ug naguna ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babae nga nagbarog gihapon didto. Si Jesus mituyhad ug miingon kaniya, Hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir. Siya mitubag. Si Jesus miingon kaniya, Kun mao ka na, bisan ako, dili usab mo silot kanimo. Lakaw, ugayaw na pagpakasala.